Tatandaan nyo, mga FB, mga BFB, mga BFF ko. Lin? Lin? Pabatsyag anay bigamay lang o bulight lang. Nan, kung mabatian ko nga nagaubo ka kag may plima, mabalaan ko gid nga maayo ka. Guaranteed pass or pass guaranteed. Paulin, nakita ko na naman tong imo nga video kagina. Sa diin ka na naman gin hospital, nagpalang center ka. Ginambalan ta nagkakabay nga hinugad kag giugtas sa aton nga presidente. Hindi ka naman katulog, ginbarokoy ka na naman how? Payampot, nambalan ta ka nga maghalong kakabay. Nagtawa na kung di hala kakaubo nga ubo, gin-admit ka na naman. Sa dason gani Lin, advice ko lang gid sa imo ha. Kung may problema ikaw sa aton nga gobyerno, pag daw nagalaing gid ang buot nimo sa presidente naton, hindi mo lang kami pagdalahigon nga tanan nga OFW, o kung hindi mo lang gid paggamiton ang ngalan nga OFW. Kaya syempre ang iban sa amo niya wala man niya problema sa gobyerno. Do ikaw man lang gid, kag kung sino man ang imo nga upod. Ngani sa dason kung may problema ka, mas maayo nga i-address nimo nga ikaw gid ang may problema. Ako si Lin may problema sa aton nga gobyerno. Hindi mo na kami pagdalahigon, mga dalagko naman kami Lin Dalagko na gidya kami, kagaisrot na makasarang na kami sa amon para sa amon nga lawas. Kabalo naman kami sa amon nga ikamaayo. Gani hindi mo na kami pagproblemahon kahit ilang tawa na bala. Gamasakit ka na lang gidya nga na gamasakit. Kung saan o gin-admit ka, subong ara ka na naman sa lung center. Naano ako kaya nakita ko na naman tong Len? Len, ara ka pa da. Pamati Len, basta ubo lang gamay. Maano ko nga okay gid ka. Ha? Ubo. Ubo okay, ubo. Oh. Len, amo na gani nga hambal ko gid ha. Hindi na kami pagpanumduma. Kung may problema ka, ihambal nga ikaw lang gid. Kaya dason ko di syempre kung imo man pamilyang hindi makakaon, hambal nga imo man pamilyang hindi makakaon. Hindi na pagdalahig ang bilog nga OFW. Kaya lang tawa na akong bilog nga OFW ang dalon nimo. Grabing masakit na madulot sina sa imo. Natawa na pala kung tiara ka na naman ta. Bilog nga gabi siguro, hindi ka katulog, yung barukoy ka na naman, sa hala ka ubo. Tinatawa na nakahimo ka na naman sa video. Ganiin na muna pa nung dumagid. Sige lang, bite baga. Bato ang baga, sige hagid. Pero amo nang hambal ko lang gid, hindi lang gid siya kami pagdalahiga. Ha? Ubo ga may liwat di. Uy, Diyos ko nag-ubo ka. Tanawa na, ang plema mo may dugo na. Amo na sa daso na hindi pagalinti. Atong rifampin, itambutol. Amo tong imna 3 times a day kay kumalipatan na nimo. Basi mag phase 1 ka na naman, magsugod ka na naman sa uno. Ha? Sige na ano, gay nagit pag-utas. Sige ba, Diyos ko. Akong kapamroblema, si Blen. Ara ka pa da. Kasi bro, dugi-dugi, wala ka na. Basta kung mga istorya, taka ubo lang gamay. Gamay nga ubo. Na mo na, bato, baga, bato. Diyos ko, Len.